Isaiah chapter 28 verses 9 to 13. Isaiah 28 verses 9 to 13. Mo balik una ta sa pagbarog. Ingon ang Isaiah 28 verses 9 to 13, nagmulo bahin kanako ang katawhan og miingon, kinsa may gitudluan ni anang propetaha, kinsa man ang nagkinahanglan sa iyang mensahe. Maayo lamang kanang mensahia sa mga bata nga bag-o pang nalutas, balik-balik ang iyang tinudluan og kuti-kutihan kayo siya. Kung dili kamo mamati kanako, makigsulti ang Ginoo kaninyo pinaagi sa mga langyaw nga dili masabot ang sinultihan. Gitanyagan kamo niyag pahulay og kalipay apan wala kamo mamati kaniya. Kay alang kaninyo ang pulong sa Ginoo balik-balik lamang og wa nay pulos. Busa matikay-ang kamo og mabitik og bihagon. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa dako kayong kahigayunan nga imong gihatag kanamo niining kagabhion o Dios aron maka paminaw na pod sa imong mga pulong ug among mga pag-ampo Lord nga pinaagi sa imong mga pulong. Padayon kami nga magakalig-on, padayon kami nga magatubo, padayon kami o Dios nga magatinguha nga gamiton nimo amahan namo nga langiton. We pray Father God nga kaming tanan dili lamang sa kutubras pagpamati kundi o Dios, makaplagan kami nimo, magadungaw ka sa among kinabuhing nagkinabuhi sa unsay among mga nadunggan diha kanimo o Dios. Salamat kaayo nga suod nga higala o nahigugma sa matag usa ikaw nga makigsulti kanamo karon. Salamat Lord nga di ni masakmit sa kaaway ug dili mo labayng kawang ang imong mga pulong. Mao ni among gipangayo, giampo ug gipasalamatan pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Nagbalik-balik nga mga pagbadlong. Mao na ito ang pagtulunan ining kagabihon. Nagbalik-balik nga mga pagbadlong. Magpasalamat una ko sa Ginoom nga igsuon tungod kay safety rapod. Sige kog dali-dali kay padong na mo gabi bitaw. Nya na pa kog tubigon. Mo to nga kusog-kusog po ang motor ni Brian. Naabot rapod. Unya, salamat ko sa safety nga pagpadong dito. Unya, safety po nga pagbalik kay. Kuan manggodron ka ng seminar bitaw. Unya, right after sa seminar, madawat na dayon namo ang mga box nga puno og materials og Bibles. So, karon mo ika-third. Unya, napay last karon nga June sa Bible League. Muna nga, bisan og daghan kayong mga gimbuhaton, kuan kayo ang mga schedule, pero giplastar gyapon o gipahiluna ra gyapon sa Ginoo nga makuan ra bitaw tanan, naay kadaugan ra gyapon tanan. Nya, grasya kayo sa Ginoo. Abot po kog Clarin. Kay nay nag-invite nako didto, anniversary daw nila nya. Ako daang gituod og asa dapit ilang simbahan. So munang dito sad ko sa Clarin. Yeah, praise God, nakaabot jud ko dire unya. Nakapanihapon pugog una kay perting gutuma. Gidadaan mo gog panit. Sa gitong panita to. So salamat sa Ginoo nga naagid kanunay ang iyang protection. Yan ining tungura mga igsuon. Atong pamalandungan ni mga pulong nga nag-ingon diha mga nagabalik-balik nga mga pagtudlo or mga pagbadlong. Kanang ari unahon nato ni sa atong mag-una ko sa mga kaanakan nato. Dili baya gyud ta ganahan nga balik-balikon og istorya, tama? Di ta ganahan nga balik-balikon tag saway. Balik-balikon tag badlong. Di ta ganahan balik-balikon ba ang istorya, balik-balikon ang tudlo. Di ba, amen?
dili ta ganahan ni ana. Pero unsaon taman nga kinahanglan mang balik-balikon kay kung tinuod kang nakasabot, ingon dito a wise man, one word is enough for a wise man. Pero kay bisag balik-balikon tagtudlo, mga bisik ra kayong mga pagtudlo ba, di man ta kamaong mosunod. Mao na nga kinahanglang balik-balikon. Unya ang problema karon kung balik-balikon na gani ang pagtudlo, balik-balikon na gani ang pagbadlong, balik-balikon na gani og istorya, ang nagbalik-balik og tudlo, badlong og istorya maopay sad-an. Tinuod? Mama, uy, balik-balik. Sige lang, wa na bitaw kay mama puhon. Tanawon lang nato na. Papa, uy, balik-balik. Wala lagi kay papa puhon. Ikaw na po niya yung mapapa. Pero hopefully, dugay pa. Kay ug-ugma, kuhaon na sila, hilak-hilak mo ka ba? No? So, ingon na mga igsoon nga, masuko ta kung balik-balik. Usahay, napoy mga, munang niingon, na verse sa Bible nag-ingon, a prophet is not honor in his own town. Tanawa ragog imong uncle, imong auntie, musugo nimo, di ba, abtik kay ka, pero si mama, si papa. Because naaraman kanunay sa imuhang panimalay, naanad naman kaniya, ngani ko na siya. Hulatan panimo og musingka, hulaton panimo og mupiti ka, usa ka mong bubuhat, tama? Bisan sa church, mao gihapon. Kabalon ako sa pattern aning wali ni pastor. Ngani na mao na dun familiar na kayo ni. Balik-balik ra ni ron. Di ba? So, paminawan ni og ayo mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo, apas nas iyahang mother siguro, anara. Ang pulong sa Ginoo, pinaagi kang propeta Isaya, nakigsulti siya sa katawhan. Unya, nasayod kita mga igsuon nga sukad sa pagsulod aning mga Israelitas Kanaan, ang ilang mga pagpakasala, nagbalik-balik. Musimba, mutalikod, musimba, mutalikod, musimba, mutalikod, musimba, mutalikod. Nya nagbalik-balik ra, musimbag Diyos-Diyos. Mubalik sa Ginoo, musimba sa Diyos-Diyos, mubalik sa Ginoo. That is why pariho ra gyapon ang mga pagbadlong, nagkalinlain lagnawong. Magpadala si Lord og nakalinlaing mga propeta, mga mutudlo og mubadlong, pero pariho ra gyapon ang mga pagbadlong nagbalik-balik tungod kay nagbalik-balik man pod ang ilang mga kasaypanan. Nagbalik-balik man pod ang ilang mga kapakyasan mga igsoon. Og niining tungura kanang si Isaiah mismo misulti diha sa verse 9 mga igsoon, ingon siya, nagmulo ako bahin, nagmulo, naguol, nasubo, bahin kanako ang katawhan og maingon. Kisa may gitudluan ni anang propetaha. Di ba mga igsoon ay mga panahon nga maglingkod ka, memorize na nimo ng giwaling, nanapod. John 3:16, balik-balik, nanapod. No? Pero wala ka kabalo mga igsoon, ang rason daing gibalik-balik tungod kay wa pag yung ka nagkat-on. Naapatan na minaw? Nya mingon pag yun sila, ang katawhan niingon pag yun. Kisa may nagkinahanglan sa iyang mensahe. Di naman taga, wa naman taga kinahanglan ana kay mga luwas naman ta. Dapat unta katong wali nga pinagahi ba, katong pinatuhod og baka. No? Hagua kayo oy. Balik-balik ra. And then ingon pag yun, maayo lamang kanang mensahe sa mga bata nga bag-o pang nalutas. In other words, magbinata naman na, ay, balik-balik. Pero sa pagkatinuod lang, gikinahanglan kayo ni nila. And then ingon si Isaiah, ingon diha sa verse 10, balik-balik ang iyang gitudlo og kuti-kutihan kaayo siya. Gusto na to, walay kuti. Isiratanan, ay nakogilabte, wara ta hilabtanay, naara na ko ako ikinabuhi or dili, ikaw wali ra ka diya. Bahala ka diya. Ningos Isaya, kung dili kamo mamati kanako, makigsulti ang Ginoo kaninyo pinaagis langyaw, nga dili masabot ang sinultihan. Na ako'y nakita ni ini mga igsuon nga usahay og di ta mamati sa Ginoo.
Tawgon ka ni Lord, biyain na nga sala, talik din na nga mga tuo-tuo, hunungin na ng imong pagkakompromiso. Kung dili ka mamati, langyaw na yung makigsulti nimo. Kabalo kag langyaw, dili masabtan. Usas ako nakita mga igsuon kining problema. Tingala ra kang di niabot rag kalit unya di ka kasabot. Usahay balatian. Hindi naman ka mamati. So ang Ginoo makigsulti kanimo pinaagis balatian. No? Klaro kayo ang pulong parihot ang Bisaya nga nagwali dire igsuon pagpaubos gayud. Pero kay balik-balik. Nya kining balatian mga igsuon di na nimo masabtan. Ang mensahe niya, ang pinulungan niya, siya di ay. Usahay, ang di masabtan, mao pahinuoy atong nasabtan. Kay ang klarong pagtudlo, di kita kasabot. Ingon si Lord, ang langyaw na yung makigsulti. Ang mga butang na nga lisod kayong sabton. Mao na hinuoy gamiton mga igsoon arong tang makasabot. Ningon da sa verse 12, gitanyagan kamo niyag pahulay og kalipay apan wala kamo mamati kaniya. Kabalo ka mga igsoon, kanunay gyud ning kasamok, kaguliyang, kagulanan moabot sa kinabuhi. Pero before na niabot, gatanyag na daan si Lord og pahulay og kalipay. Kani mga wali, mga gipang tudlo niya, kani mga basahon, kani iyang pulong, mauo niya. Ni ang maghatag na tog pahulay og kalipay, bisan pa sa kabugat sa mga problema o grabe ka mga makasusubo nga kapanahunan. Sa gikaingon ko na, ang Dios may nasayod og unsay naa sa unahan, mauna nga karon naghatag daan sa nimo og mga pagtudlo. Aron sa unahan mga igsuon, ligon ka, bisan nabugatan ka, kapahulay gyapon ka, o bisan sa panahon sa kagulanan, tinuod ka nga naay kalipay. Ningon ang Bible, apan wala kamo mamati kaniya. Pwede ba mga igsuon nga naglingkod ka, nagtanaw, pero sa pagkatinuod lang, wa day ka na maminaw. Kaya may bawang ra ba nimo ning taong maminaw, kay ang iyang nadunggan, mao dunay iyang ikinabuhi. Napat ha? Ningon diya sa verse 13, kay alang kaninyo ang pulong sa Ginoo balik-balik lamang o walay pulos. Walay ing aning kasing-kasing dire, amen. Ang mga pulong sa Ginoo bisag nagbalik-balik mga igsuon, mapuslanon kayo nato kay mao ni ang atong kinabuhi. Pansila ningon silang balik-balik na lamang ang pulong sa Ginoo, wa nay pulos. Unya niingon og kay di naman mumudawat kay balik-balik ra og wa nay pulos alang kaninyo. Busa matumba kamo og mabitik og bihagon. Mahagbong, busa matumba. Now, tan-aw na to ni mga igsuon nga ang pagdili kanunay sa atong kaugalingon sa pagpaminaw sa mga maalamon nga mga pulong, ilabi na ning mga pulong sa Ginoo mga igsuon. Maoy ilhanan nga sa umaabot sigurado tang naay pagkapukan. Kini sila diring mga nangapukan, nangahagbong sa sala, nangalayo sa Ginoo mga igsuon. Unsa may problema nila? Gipakawalay bili na nila ang pagpaminaw sa mga pagbadlong pagtudlo sa Dios. Just like the Israelite, giingnan nga dili ka mo makig hugoy-hugoy sa mga dili Israelita. Naunsa ba si Samson nga wa naman naminaw sa Dios kay naminaw namang Delilah? Samson, pukan. No? Ang Ginoo naghatag og instruction. Panahos panggira, panulong mo si David. Sa panahos tinggira, pagkamore panulong anir ko. Kit anias Bathsheba. Hagbong dayon siya. That is why importante kayo mga igsuon nga dili ginato mabaliwala ang mga pulong sa Dios bisan pa kung kadaghan na nato kining madungog. Bisan pa kung kanunay na ning nagbalik-balik. No? Usay maguna-una ta nga gabi no. Dugay na kayo kog pinaminaw sa pulong sa Ginoo pero wa pagyud ko nagbag-o. Or makaingon kang sige naman unta kag paminaw sa Ginoo pulong sa Ginoo pero ing ana ra gyapon ka. Tungod kay dunay mga tao mga igsuon nga ang basihan ra ba jud ana kaning usa ka bata kung imo siyang tudluan kinahanglan nimo siyang balik-balikon. Si kaning kamaguwangan namo nga anak na siya book nga
Kisa guray gahatag ato siya ha. Nga naa dito'y number 6 sa taas. Unya, kinahanglang hutdon niya nagsulat abot sa daplin number 6, ari na pod sa ubos, og mapuno niya ang usa ka page, og number 6. Nya mobalhin na pod siya sa second page, na number 7, hutdon gyapon niya suwat. Nganong kinahanglan niyang mastiron, balik-balikon og suwat, aron mamaster ang iyang kamot. Mamaster pod ang iyang mata, ang iyang pag-ila, ang iyang pagbasa sa maong numero. Og may dakong posibilidad nga sa ato pong espirituhanon nga pagpakiglakaw sa Ginoo, mga bataot pa ta, immature. Mayon ko nga kita gyud tanan, kay kinahanglan pa sa Ginoong balik-balikon ang pagbadlong. Balik-balikon ang pagtudlo. Unya mga igsoon, dili biyata magkalimot nga nag-ingon dito ang panultihon mga igsoon sa 29 bersikulo 1 ba na? Naningon dito nga kon magapadayon ragyapon ka bisag kadaghan kang badlo nga maabot ang panahon nga ikaw mapukan og di na makabangon. No? So sa unahan dahil ma-realize nato nga sakto man itong sigig istorya ni Papa. Nga halos kadagikan nimo padong eskwelahan, ingnon kang ay sa uyab-uyab. Eskwela. Pagkaugma na po, mahurot na lang ng simana, mauro gina, gibalik-balik. Pero sa pagkatinuod lang mga igsoon, kung musuway gyud mo, di wa biya gyud may mahimo. Kay bisan pag mayon mo may ayaw mo apil-apil ng mga ganggang. Mga crips. Unsa pa nang mga padol-padol diha. Bisan pa ana nga kami nga leader, spiritual leaders og sila nga mga ginikanan kung moingon sila ayaw unya muhilom mo apil-apil, inyo nga guna. But hinumdumi ni ang pagpakyas kanunay sa pagpaminaw mga igsoon sa mga pulo nga nagbalik-balik, sigurado gyud na mga igsoon mag-anay gyud ta ang kagul-anan. Napailain. Ako nakita while magbasa ko sa Bible nga kon balik-balikon og sulti ang maong pulong, importante di ay kayo siya. Just like kung ang imong ngalan balik-balikon og istorya, it means importante gyud kaayo ka sa nagtawag nimo. Just like moingon si Lord, Samuel. Wag siya niyo, Samuel. Kung ibalik-balik na gani na niya, it means nga na gyud say dako kayong tuyo nimo og importante gyud kayo ka. Unya usahay moingon tang haguan naman oy tigre balik-balik mama mara naman guba nga CD. Gakarat unya sig balik-balik og yaw-yaw haguan na kayo oy moadto na kog laing balay. No? Bisan kaning mga online gamings like Mobile Legend, daghan na kay nang post dito nga matay. Di gyapon ka patuo kay gahuwat gyud kag ikaw nay mataymingan. Gahuwat kag ikaw mataymingan. Daghan na naka-post dito nga di na gyud pwede ni, di na gyud pwede. No? Dako kayong tao mga igsoon, bunit ga nakaputos kay siyang tato. Karon gidextro siya nga gasiga na lang ng mata. Nga naman, ang buto ng iyang mga ugat tungod kay sige ra gyud duwa. Pero dili nimo na kapuyon ka, maglagot ka sa taong magsigig badlong nimo. In fact, kung nalalaing church din sa Lourdes, siguro namalhin na siguro. Haguan naman na siya. Oy, siguro balik-balik. Ari ka na ay laing church dire. Delikado jud kayo na. Amen? Sultian ka na ko, bisag magbalik-balik pa ng imong ginikanan og badlong nimo. Pero, hindi na kang kaganahan. Musulay kag puyo og laing balay, makapamalandong ka, lamiara man dito sa among balay. Di ba? Bisan pa kato mga balay, mga igsoon, magtulo-tulo, gisungkipan na lang og beer brand. Sa kung saan lang karton, ipang suksok. Pero inigladto ni mong laing balay, maguna-una, rin madugay ka. Uli ko lami gis amo ah. Amen? Munang, panalangin ang mga igsoon. Now, kay ang mga Israelita, dili namang yun sila maminaw, kining giingon ni Lord nga busa, matumba sila og mabitik og bihagon, nahitabo gyud ni nila mga igsoon. Kining Juda gisulong sa Babylonia mga igsoon. Nya tinuod gyud silang nangatumba na pukan ang kaniadtong bibo kayong syudad. Nahimong puy-anan og mga ngiw-ngiw.
Siya nakailag ngiyaw-ngiyaw. Nahimo na lang po'y anan og mga ihalas ng mga mananap. Just like sa ato address Panglao, kinabibuhan kayo. Labi na diya sa Luna dapit, kinabibuhan kayo. Pag abot sa pandemya, mga igsuon, ang mga nindot kayong mga kananan kaniadtong mga naay na kalinlaing suga mga igsuon nga attractive kayo sa kagabion, gipangkatkatan og mga bagon. Daghan kayong mga hunit, mga lawa-lawa may tawag ana sa amoa. No? Eksakto kayo sa naitabo sa mga igsuon sa Juda, gilumpag ang pader, gipulpog ang templo, gipangsunog ang mga kabalayan. Grabe kayo ang nahitabo mga igsuon. Ngano man tungod kay sigihan sila badlong og nagbalik-balik ang mga pagbadlong sa paglaom nga sila makahuna-huna og magbag-o og mutalikod sa ilang kapakyasan. Di naman gyud sila matabang. Magbantay ta na. Magbantay ta kay pwede pud ni nga samtang di ni mo pwede kundili samtang naglingkod ta og naminaw. Kita usab may nagkalain-laing matang sa kapakyasan nga nagbalik-balik ra. Nyag hisgutan ra ba mag-uol tanaw. Nagbalik-balik ra naman. Kada tao mga igsunan ay paboritong sala. Nay paboritong sala ba? Nga nagbalik-balik. Mauna nga kinahanglang balik-balikon pod ang pangtudlo, ginabalik-balik pod ang pagbadlong mga igsuon. Ingon ang Matthew 13 verse 9 nga katong naay dunggan maminaw. Tanaway mong tapad basig wa na naay dunggan. Kadtong naay dunggan maminaw. Kabalo mo kung say problema nato? Tanaw ko mo tanan. Kabalo mo kung say problema nato Kristohanon? Pati pastor. Ang atong baba gihimo natong dunggan. Nagyaw-yaw si Papa, nagyaw-yaw po ka. So imong gipamamati ang imong baba niya. Dapat kung nagsulti siya o nagyaw-yaw siya, ikaw po naminaw. Mo bitaw din mga igsuon nga, okay, i-shutdown nato ang cellphone kay maminaw tas wali. Nya na nagsulti na giwali ng pulong sa Ginoo, nagsulti po kag imo. Imbis nga ang dunggan mo'y gamiton sa pagpamati, ang baba mo'y gigamit. So ang baba na imong dunggan. Hala no? Og diha mga igsuon nagka-problema ta. Why? 13 verse 9 ang Matthew nag-ingon ang naidunggan maminaw. Wala niingon dito nga ang naay baba maminaw. Nasultian ka nako kiniron. Ari ko, pag mag-away mi ni mami, example ra ni, so taas siya tingog, daghan kay siya giyaw-yaw, unya muyaw-yaw po kog dunganan nako siya. Ang pangutana, naay naminaw namo, wala. Naay naminaw namong duha, wala. Mga magtiayon, dapat magkaton ta ni. Kamong mga anak, dugay na ta diri sa church. Magyaw-yaw ang ginikanan, gayaw-yaw po kag imo. Gusto gayong magtubag-tubag. Murag correct. So dapat ugnay magistorya ang usa maminaw. Shh. Wala ba mo kabantay nga kana siya kinaiya nga bisag asa madala nato? Kanang nay gasto gayaw-yaw unya ikaw pod gayaw-yaw. Kung imo nang himuon sa balay, mahimo po na nimo sa eskwelahan, mahimo po na nimo sa trabahoan ug mahimo po na nimo sa church. Nag-discuss dito si sir, si ma'am, kasi mo yaw-yaw. Agwan ba yung yaw-yaw? Pag ingos maestra, get 1/4. Man, 1/4 ma'am. Wala ka kadungog kay gayaw-yaw mampud ka. Ang sa pailaen, sa opisinahan, nakabalo mo mga igsuon, dagan kayo kung ikasulti kabahin ani. Mga pagpamadlong o mga pagtudlo. Arita, sige, ato sa ning lakbitan gamay kay pahinumdum ang Ginos Ginoo nako. Kana bitang kung Kristohanon ka, dili ka limbungan. Anang nasa imong tapad inapaminaw ha kay limbungan ra ba ka? Now, kini mga Kristohanon, ipasidan-an tano, bisag wala inyong amo,
Nang kanabitang gisulti sa Episo, balik-balik raman na. Gisulti diha, napugan na sa Pedro mga igsoon, nga, sa ni? Makita na siya sa mga panambago ni Apostol Pablo sa mga kasimbahanan. Especially Episo, ingon si, dito kang Timote, ingon siya. Okay, kamo mga asawa, submit sa inyong mga bana, kamo mga bana, higugma yung mga asawa, o kamo mga anak, magpasinugtanon mo siyang ginikanan ay pasuba, diyon ni kalit siya adto sa kamong mga sulugoon. Submit mo, magtrabaho mo, bisag wala, katanan yung amo, kana bitaw sa Kolosyan, nya inyo nang buhaton for the Lord. Kabalo kang bisag Kristohano na tanatay kinaiya, nga bisag kadaghan ng gibalik-balik tag badlong, ato gihapong ginabuhat. For example, sulod sa opisinahan, sa kumpanya no, na opisina, nya namo diha sa opisina nagtrabaho. Inig break time, ang opisina libre tanan ning kining dilat, mga dagkong lata nga Milo, Ovaltine, Bear Brand, kamay o kape. Libre na tanan. Na yung mga Kristohanon nga ingon ani, di na ikaw, nasa imong tapad. Nga pag-ingon nga, imbis para rato sa opisina, magdala sila ilang container. Magdala sila ilang sudlanan, bato-bato sa langit, ang maigo, mirise. Magdala diyag sudlanan, unya, wa may gatanaw, sudlan. Kay dadog uli. Mga sabon sa CR, for example, tighinlo ka sa opisina, sa CR, sa banyo, unya, or laundry. Na-assign ka sa laundry nga, kunyari hotel, tigbaklas ka aning na ang mga sitaw ka na, hapin sa gihigdaan, mga bedsheet, mga unsa pa na diha. Unya, kabalo ka nga, kanang sako-sako, ang Ariel, ang Tide, ang Breeze Power. Sako-sako na, ang Sundrox, mga ginalon. Kristohanon, manalaog pa uli. Magdalag uli. Panguhaon ang mga ballpen o mga lapis atong opisina, kay dadog uli, ihatag sa anak. Munang ayaw pasangin si Lord, kung sa ato ang pagkakristohanon nagkalisod-lisod ta, muratag mo yung manong wako'y panalangin Lord. Nga naman, kinsay muhatag nimog imuha, nga di ka kasaligan sa butang sa uban. Amen? Salamat kayong gidadaan ko bring house sa nag-birthday. Ako sad mong gi-encourage, no? Nindot baya pod nang natay kaikog gamay. Kanang kunyari, manglakaw tano. Unya, gi-invite ta dito birthday or asa ta diha. Ayaw po taon mo, pakita-kita dayo sa inyo mga plastic. Huyop-huyop, ang naon dahil itong plastic ba? Huyop-huyop po dayon itong plastic, pabukarundaan. Nindot mong gudpod og maghuwat ha. Mas nindot gudpod gani kung nauli na kas inyo unya gipadadaan pa jud ka. Kana okay na. Kamantay mo nag-post sa Facebook, nag-away na sila kabay naghanan ning nangayo unya to ay gatadtad sa litson. Pangawa mo diya kay noo nakalapok na ni kadiya ra po sa salog gatadtad. Nya pa naghanan mangayo. Now, sa atong pagkakristohanon kinadaghanan tag-angayang katunan. Og doon na may ginabalik-balik, it means, wa pa ta nagkaton diha. Og pwedeng nagkaton ka sa imong tapad, wa pa, munang di na imo. Mampu ka masuko. Laminaw pa ta mga igsuo. Mudo na akong kasagaran, mabantayan. No? Kadtong mga, Kuya Gaspar. Nakatrabaho sad ko og motorpol. Pero tigbantay lang ko. Sa mga ligid, magbantay ko. Kasagaran yun na. Mga driver o mekaniko, inig pamauli, magdalag, krudo, tagduha ka 1.5. Pasuyupan nila tong,
Usaha na nimo. Isuga atong bahay. Paminawa sa ako. Paminawa ko og ayo. Ngano din mo palit ra kag balik 20? Kay bisag gamay ra na, as long as wala nasayod tong kumpanya, wala nasayod ang tag-iya, kawat na. Gamay ra kayo, gipaylo nimo ang dako kayong pabor, ang panalangin. Munang angayan gyud ta kaayong magkat-on mga igsuon. Wa na bitaw ni gamita, wa na bitaw ni gamita. Wala lagi. Wala bitaw. Kami sa una, ma'am, mga teachers na to, pamina mo. Kami sa una, ang lamig kaya namong kawaton, chok. Itong mga tagtunga na nga chok, nga na nagmugbo, lap, pangawaton na naman niya, magsulat-sulat din may aning kalsada. O niya, amo dahil mangbuli dayon me, butang-butang na yung minitog, Jeremy, Love, Jonas. Mangbuli me ba? Nang lain mo isuwat. Kinawat nga chok. Grabe kayo. Nakaron. Kutob sa naabot ani nga tingog, pamina mo. Kitang tanan Kristohanon na. Palihog lang, dili na pwede na nga atong kanunayon pa kung nagbuhat magaling tana. Nga naman, babag kaayo na sa atong giampo. Ginagmay na pero kinadakuan ang ababag. Pinaro yung pag-istorya, ma'am. Magwa naman siguro ni gamita, ma'am, mga iko gamay ani. Nga na lang god. Sekreto, pinaninja moves, gyud. Nakana mga igsuon, ang ayan gyutang magkat-on pod ni ana. Mga anak, ayon na mo panghilabot, pangawat sa inyong ginikanan. Kwarta, gipatong dito, oy, wamay. Kapapa, goro ni kamama ni. Kaya bisan, og ingon ana lang na, nahimo na nang babag sa imong mga pagampo. Nangandoy mangkatag nindoton aning kinabuhi. Nangandoy mangkatang paboran diha sa Ginoo. Therefore, ayaw pangawkaw, ayaw panghilabot. Tanawa si Joseph. Ningon ang Bible, na dato si Potiphar, ni uswag siya og ayo, ni dubli ang unsay naa niya, sukad nga si Joseph naa niya, tungod kay si Joseph na ay Ginoo. Pero si Joseph, sa diyang gitugutan siya ni Potiphar, Joseph, pwede kayo kang ikabahala. And then si Joseph niingon, ang pagkaon lang, nga akong kaunon sa matag adlaw, mauray akong gipanag-iya. Imagine na. Nindot kayo na mga igsuon nga ato po ng pamalandungan ug ayos tong kinabuhi. Wala lagi gyoy pabor sa pagpanglimbong. Bisan sa church mga igsuon. Kita nagdala ta sa atong financial, madako or magamay. Kami sab nagapray mi, Lord, tagay mig kaalam, hatagi mig mga pamaagi, unsay asa ni siya gamiton, unsaon siya paggamit nganuman. Dili pwede. Nga dinhi pod sa among kinabuhi, maay madungawan ang Dios nga pagpanglimbong. Imagine ko nung nagwali ka, unya ikaw dahil mismo mo ay dako kayong sungayan. Imagine ko nung nagapanudlo ka mga igsuon ningon nani. Unya ang imong gitudlo wala nimo gikinabuhi. Nakita po mga ginikanan dili po nato kayo personal nga muyuntang ngano maning akong anak sige lang kog balik-balik og badlong kay basin pod ikaw naa pod kay gibuhat nga sala balik-balik og kadaghan ang gibadlong ni Lord. Manghimo rang salamin ni atong mga anak. Ngano man goodness ya Lord nga di naman patuo. Basin po, kita na po, wa na po ta nagpatuo sa Diyos. Naminaw pa ba ta? Praise God. Nindot kayo mga igsuon kay. Now, always natong hinumduman ang balik-balik nga mga pagtudlo mga igsuon, maoy paghatag og labing seguridad diha nimo nga maoy beneficiaries, sana sa benepisaryo? O, sana pagstorya? Kana bitang ikaw mo'y magdawat sa benepisyo. Naghatag ni mo nig seguridad. Ang kada, ayaw baya gyud ha, pagpakita nas pag-atiman. Nya sigurado mga igsuon, kung kana, dili ni mo paminawon, sa unahan, doon na gyud dayoy pagka problema gina. Just like si Paul, kanunay siyang gipasidanan sa balang espiritu bisag asa sila.
Atong basahon mga igsoon na sa buhat or Acts chapter 27. May tungod sa paglawig nila sa kadagatan padung sa Roma. Ining tayma si Paul usa ka dinakpan kauban usab ang mga tripulante, kauban ang mga sundalo. And basahon nato mga igsoon. So, ang ingon ni Paul nga dili na siguro ta ang ngayan nga mo biyahe tungod kay makuyaw na ning kapanahunan. But wala sila namati ni Pablo kay ang ilang gipaminaw ang mga tripulante, ang kapitan sa barko ug ang suhitos dagat. Sige. Ingon ang Bible nga na-encounter gyud nila ang paghuros sa hinay nga habagat unya nagkakusog sa verse 21. Tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tao walay kaon, nawad-an na sila paglaom no? Kay sige ra silang gilamba-lamba sa unos. Mitindog si Pablo og mingon mga higala. Unsay sunod? Unsay sunod mga igsoon? Niyo siya, kun namati palang unta kamo kanako og wala mulawig gikan sa Krita, dili unta kita mahiagom niining tanang kadaot og kapildihan. Naay kadaot og kapildihan. Sa panahon nga atong i-avoid ang atong igdulungog mga igsoon sa mga pagbadlong o sa mga pagtudlo. Kanunay gyud na nga naay kadaot sa unahan. Og nakita ni Lord nga naay kadaot sa unahan, munang karon nagtudlo daan siya, ginabalik-balik niya. Sama sa mga Israelita, di naman gyud sila mabangbang. Di naman gyud sila mopatuo. Nahiagom na sila sa kadaot. Dito na nahitabo ang Proverbs 29 verse 1. Wa na'y remedy. Bisan pag unsaog pa sa ilo ako, Lord, sorry Lord, magtinarong na lagi ko Lord. Wa na'y remedy. Mananingon si Paul, kung naminaw palang unta, diri ka nako. So, importante kayo mga igsoon, kining kuan bitata ka nang maminaw gyud ta. Bisan pag mayon tag gihaguan ako kay balik-balik naman lang. Pero importante gyud kayong maminaw gyud ta. Ang Hebrehanon 12:23 ningon diha mga igsoon. Hebrehanon 25. Hebrehanon 12:25 ningon diha, busa pagmatngon kamo og ayaw pagdumili pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili pagpamati ngadto niadtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta wala gayud makalikay sa silot. Kinsa man to? Humana atong hisgutan kaganina. Labi pa kitang dili makalikay kun isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Imagine ha? Gani ato mga propeta laman ang panggamit, gilatigo gyud sila. Kaya wa man nila pamati ang mga propeta ila pag yung gipatay. Ang mga pagbalik-balik, ang mga pagbadlong, wa gyud nila tagda. Nakaron sa atong kapanahonan si Kristo na gyud ni anhi, iya man ni nga pulong. Og dili gyud nato ni maaplikar may igsoon. Ato ra nang tulubagon tagsa-tagsa diha sa Ginoo. Now, amo ning gihisgutan kagabi unya ako lang po ni i-share sa inyo tungod kay gusto pod sa Ginoong mapaabot ni sa kada usa nato. Ato ta igsoon sa Genesis chapter 4. Genesis chapter 4 verse 1 to 8, verses 1 to 8. Genesis chapter 4 verses 1 to 8. Nanata? Si Adan nakigilawas kang iba nga iyang asawa og nanamkon si iba og nanganak og batang lalaki. Mingon si iba, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa, ginganlan niya Kain ang bata. Unya, nanganak siya laing batang lalaki o ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero og si Kain mag-uuma. So lain-lain sila og posisyon. Naay panday, naay welder. Naay teacher, naay engineer. May doktor, may lawyer. Dili parehong
pastor tatanan. Imagine ko no, kita tanan maghuot ros palpet, magwali tatanan rong gabihon na. So, si Cain, mao ni imong assignment Cain, o ikaw pod Abel, mao ni imong assignment. Ikaw amahan, mao ni imong assignment, ikaw anak, mao ni imong assignment. Ikaw bana, mao ni imong assignment, ikaw asawa, mao ni imong assignment. Lain-lain tag assignment sa kinabuhi. Pero matag assignment nga gihatag ni Lord sa ato naa na nato kung unsaon nato parang mahimuot si Lord. Sama kang Abel o kang Cain. Because musugot kag sa dili, pwedeng naminaw ka karon pero Abel ka. Or naminaw ka karon pero ikaw ang Cain arong karong gabi na. Paminaw og ayo ha. Niingon dia pagsulti mga igsoon. Niingon si iba, ano? Ano manata diha sa verse 3 ningon diha. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nanguha siya dito sa iyahang uma. Kalbasa, talong, tanang matang sa bunga. Sa verse 4, nagkuha usab si Abel og pipila sa panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini. O gihalad ang labing maayong bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa nasuko si Cain og nagmugot. Tanawan na si imong tapat. Malipayon? Malipayon ba? Now listen to this. Si Cain ug si Abel, pareho silang nagsimbas Ginoo. Amen? Pareho silang nagdalag halad sa Ginoo. Amen? Ikaw ug ako, kitang tanan, pareho ta diring nag-awit. Pareho tang naminaw. Pareho tang nagampo. Pero dili ko sure kung pareho batag pagkinabuhi sa nanglabay mga adlaw. Kay dako kayo ni nga posibilidad mga igsuon. Nga sa atong panagtigom na ay niabot sa simbahan nga Abel ang iyang kasing-kasing, Abel og hunauna, Abel og pagtuo, Abel ang iyang pagigugma. Og Abel ang iyang pag-ila sa Dios. Pero doon na po'y naabot og simbahan na pugos ra. Nay nag-abot sa simbahan nga ato na lang ko, ingnon pa lang. Wa nagyud ko. Ingnon pa lang. Maunang paminaw gyud og ayo. Because kitang tanan pareho ta gihimo atubangan sa Ginoo. Now, sa kapanahonan kaniadto mga igsoon inig maghalad sila, magbutang sila halaran unya ipatong nilang halad niya, magsugod na sila ampo, Lord, dawata ang akong pagsimba, dawata ang akong kinabuhi, dawata akong pagpasalamat, dawata ang akong halad. Nay kalayong munaog ug musunog sa ilang halad. Mitatong tan-awon ni dire nga may kalayong minaog sa ka Abel nga halad og misunog, it means gidawat ang iyang pagsimba apan sa kakain wala. Sigurado ba? Kana bitang before ka mugikan sa imong balay, muingon na kadaan, Lord, Abel ang akong pagsimba Ginoo. Abel ang akong pag-awit karon, sure jud ni Lord. Ang akong pagdayeg karon, magpasalamat jud ko Ginoo kay giluwas jud ko nimo. Excited na ko Lord. Muhatag sa akong panahon, excited na ko musimba Ginoo. Kanang ga-prepare na kadaan. Anang Sabado pa lang, kani akong isuot. Ugma Lord, kasimba na jud ko. Kabalo ba mong nay mga taong Abel ang mga Cain o kinaiyan ang abot sa church? Walay planong manimba ba? Kasi kuyo uban ako. Uban na. Nganta na sila, kanta po ko. Ba't paminawan ni ayo? Subayon sa nato ni. Ningon diha sa verse 6, ang Ginoo moingon kang Cain nganong nasuko ka man og nagmugot ka man. Sa verse 7, kung maayo paunta ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad, apan kay dautan man. Ang sala mag-atang kanimo samas ihalas nga mananap, nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglang buntogon mo kini. Hala. Naguul sig ayo mga igsuon, naglagot siya. Nya kining tawo nga kana bang gitubag ang iyang pag-ampo, unya ikaw wa ka tubaga. Dugay ra siya. Di man siya tig-apil og prayer. Ako tig-apil nga nung iya may gitubag. Ako wa.
And then duna na kalagot og kasina, jealousy sa kasing-kasing. Ningon si Lord, buntuga na, kay sala na nga nag-atang sa pultahan nga motukob nimo. But gipasabot nga kana nga kasina mao nay hinungdang maagbong unya ka sa mas dako, mas lawom ug mas lapad nga sala. Buntuga na. Og may mga panahon sa itong kinabuhing gibalik-balikan na kagtudlo ni Lord, tangtanga na, buntuga na, tangtanga na, kuhaan na, buntuga na. Ba't gipapuyo, gihapon nimo na nga batasan sa imong kasing-kasing. Ang verse 7 ay pangutana sa Lord, kung maayo lang unta ang imong binuhatan. Because, imong tanawon ni ingon ang Bible, si Cain nanguhas iyang ani, pero si Abel, gisulti. Si Abel nagkuhag 1 year old. It means, walay kapin, walay kulang, hingkod nga pangidaron. And then, ingon pagod, o gihalad niya ang labing maayo diha sa Ginoo. It means, iyang giila kinsa ang iyang gisimba. Giila niya kinsa ang iyang halaran. Unsa ka takos ang iyang hatagan sa iyang pagsimba, sa iyang pinaka-the best. Sa ato bang pagduol sa Ginoo? Sa ato pang pagsimba? Naghuna-huna ba tag pinaka-the best ang akong himuon? Para sa Ginoo? Kabalo mo kung sa'y problema na to, sigirat ang gaatang og masayop ang pastor, masayop si Brad, masayop si sister. Munang di ta kasimba, sama kang Abel. Kanunay rang simba nga Cain ang atong mahatag sa Ginoo. Asang bersikuluhas Bible nga nag-ingon, tutok inyong mata sa tawo. Kay ugnaan ni mga igsuon, wala gyoy. Usa nato mga igsuon nga. Makaingon ta sa atong kaugalingon nga, kaya nako, maluwas na ako kung kaugalingon kung di ra ni magpabadlong si Brad, kung di ra ni makapandol si Brad sa ako. Pareho silang kasimba, pareho silang gagunit og Bible. Pareho silang nagdayeg, parehong nagampos Ginoo, parehong nagpasalamat sa Dios. Pero dili pareho ang ilang pagkinabuhi sa laing mga adlaw. Dire pareho tag nadunggan. Pero kumusta pareho ba ang atong pagkinabuhi sa nanglabayng mga adlaw? So duna nay tingog. O gani balik-balik pa ni. Because ang mga pulong ay imong madungog gikas Ginoo magbalik-balik man sa imong hunahuna. Unsa may giingon diha? Cain, ang sala nag-atang nimo. Naa kay dako nga kasina sulod nimo. Nag-atang nimo. Og buot mo tukob nimo. Pildihan ni. Kabalo mo, kung nakabati ka ana nga pagbati mga igsoon o kabalo ka nga dili na yes Ginoo. Unsa may paagi nga imo nang pildihon? Iluhod nimo na sa Ginoo, ipaubos nimo na sa Dios. Gi-entertain. O niinig pangatubang na unya nato sa Ginoo mga igsoon, di man gyud ka moingog kuan manggod, kuan manggod. Next, ningon diha ang verse 8. Si Cain miingon kang Abel, mangadto kita sa uma. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon. Ang iyang kinsa iyang giunay, iyang pwedeng wa na kay kaaway dito sa gawas. Pero ang imo na diayng giunay kanunay og daot ang imong igsoon diha sa Ginoo. Naa pa ko nakita ani. Ikaw Cain, sa umahan ka. Ikaw Abel, magbalantay kas karnero. Niunsa si Cain, Abel, adto tas umahan. Kung ikaw si Abel, kabalo kang karnero ko. Di ako magbalantay ko sa karnero, manumatom ko sa umahan. Kisa na may mabilis karnero. Kung ikaw si Cain, Christian man ko, manumatom ko sa kalibutanon. Inyuhan na, diri ako ah. Mo compromise gani, musulay na gani kag kompromiso, disgrasya na gyud. Adto tas umahan. Ikaw, naakas bulaton sa Ginoo nga gihatag niya nimo. Unya na ay lain mo ingon nimo, Brad, tara Brad, kuyog ta Brad. Lipay-lipay ra gud ta adto. Kita kay ginagmay ra gud po kayo, di ra gud po ta pahubog kay suko na inyong pastor. Uli ra gud tag sayo. Uli og sayo sa sementeryo ba?
Luminaw pala kita. Unsay gibuhat ni Abel mga igsoon? Niingon diha. Sa dito na silas kaumahan, buot gipasabot mi kuyog. Dagan mga Kristohanon ining agdahon mo uban ra dayon. Uy, asa man na. Oh, uban ko. Mangluod pa gani di ka uban. Pero adto ta dito kay evangelism. Uy, ganam kog labunon. Onya, niingon ang Bible, sa dito na silas umahan, giunay ni Cain pagpatay ang igsoon. Patay na. Tanawa. Sa sinugdanan pa, giingnanan ni siya ni Lord, dauga, pildiha na nga sala. Pero nagpabilin ra gyud ang iyang kaguol, nagpabilin ra gyud ang iyang kapungot, nagpabilin ra gyud ang iyang pagpangluod, hangtod nga gipatay niya ang iyang igsoon. Ingon si Lord, pildiha. Ayan po, ngano po ka maghuna-una, kung dili di ay katubagon karon, napa may sunod? Lord, sunod Domingo Ginoo. Lain kay kung gibate anong kasimba ko, Lord. May pasibrad kay grabe niyang ilaka, nahuwasan yun siya ako, gaugar gapon kung gauli. Lord, sunod Sunday. Magpasalamat gapon ko, magsimba gapon ko nimo, Lord. Hugasi ko, pasaylo ako, tanan ako nabuhat, Lord. Pero siya wala na. Imbis magpaubos, imbis mangayog pasaylo, nibuhat og nagpadaog Hinoon sa sala. Wala na niya paminawa ang pagbadlong. Nagbalik-balik na to, mga pagbalik-balik nga pagbadlong kay sige man to. Sulti pulong bitos Ginoo. Nga buntugan ang asala, di naman siya maminaw. So na disgrasya, nakapatay siya mga igsoon. Og kay nakapatay man siya tanawa. Ang Ginoo pag nakasala kahatagan kaniyag chance nga maghinulsol ka. Pareha ni Adan nakasala. Ningon siya, Adan, asa man ka? Tago ko, Lord, kay hubo man ko. Kisay nag-ingon nimong hubo ka, may kaon ba di ka? Tagaan, manggukunin mo rin akong misis. Imbis mga ipasaylo. Nanangil ra. Are magukong misis. Ang bayi na po, gidool. Iba, anong ibuot niyo ni? Ang bitin man. Kining pangutanan ni Lord, usa ni siya kakahigayunan nga muangkon ka og mga pasaylo. Pero pareho. Silang ginikanan, nakasala sila. Pangutana, huwag ko na nga pasaylo, gapahiranay pahinoon. Gapasanginlan na lang sila. Kini si Cain, pagpangutanan, asa naman ang imong igsuon? Hain man, nasa verse 9, hain man ang imong igsuon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay baday ako sa akong igsuon. Na, imbis mga igpasaylo, Lord, isultian naman ta ko nimo, gibadlong naman ta ko nimo, balik-balik, pag yun gani to Lord, pasaylo adyo ko, nagpadaog yun ko sa akong sala. Napatay yun ako kung manghod, pasaylo ako. Pero wa gyud niya nahimo mga igsoon ngano man. Tungod kay gahari na ang kasina, dili na gyud bisag munang kita mga igsoon nagbalik-balik na lang gyud. Nya kana ra bang naa sa sulod nato pag maunay mahisgutan malagot ka. For example, naa nimo ang pangluod o niya ang nawali dire mga pangluod mo yun. Napod. No napod. Amen. Kamo mga ginikanan o ginahan, kabantay mo. Nga na kay isulti nga nakita ni mga karakter anang anaka, muingon dayon, nanapod. Nanapod siya. Balik-balik po do. Pero sayang. Nganong sayang? Tungod kay kung ila palang unta tong gi-aplikar mga igsoon. Kung iya palang untang gipaminaw, di siya moabot aning mao nga consequence. Ningon diha, sa verse 10, busa mo ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini, nadungog ko ang dugo sa imong igsuon, nga nagsangpit ka nako gikan sa yuta, karon tinunglo ka na og isalikway ka sa yuta, diin ang dugo sa imong igsuon, nga imong gipatay, miagas og mituhop, kung mag-umaka, ang yuta dili na muhatag kanimog abot, magtago-tago ka, og maglatagaw nga walay puy-anan sa kalibutan. Grabe ni nga consequence. Ang imo ning tan-awo na Cain des tagbilaran? Wa nay tapis?
Walay puy-anan, naglatagaw og way kapuy-an mga igsoon. Unya gitunglo ang yuta, it means maghago siya pero wa gyapon siya maani. Sa ato nga kinabuhi mamalandong tag-ayo. Kay nangandoy ra bagyod tang mga ninduton ang maabot sa itong kinabuhi. By the way, mga igsoon, balikan sa nato ng pangutanan ni Lord, hain ang imong igsoon. Kabalo ba ka inig pangatubang natos Ginoo? Pangutanon ka ni Lord? Di mo ingon si Lord, asa mag akong cellphone nga gihatag nimo? Ang pangutanan ni Lord, asa ang imong igsoon? Asa ang imong igagaw? Asa ang imong best friend? Asa ang imong classmate? Pangutanon unya ta ni Lord, nga naman, wa nimo sangyawi. Wala nimo invite, wala nimo dasiga, wala nimo tudlo eh. Pangutanon ko ka ni Lord, asa man siya. And then moingon ka ni Lord, ambot. Pastor, baday ko, ako'y muwali niya. Hala? Ingon siya, ambot. Magbalantay baday ko. Nakaroon sa atong nga kinabuhi, mga igsuon. Naa tay mga pulong nga atong nadunggan o kanunay natong nahinumduman. Nagbalik-balik sa atong hunahuna. Nagbalik-balik sa atong kasing-kasing. Every time mo duol ta sa Ginoo, maminaw tas mga pulong, ang mga pagtudlo, makaingon tag, balik-balik na lang yun ni. Balik-balik na lang yun. Pero di ay mga igsuon, gibalik-balik di ay na tungod kay naanay katuyuan diha sa kada usa nato nga nianay kagabion. But ako ni nga mga pag-ampo, mga igsuon, nga dili mo abot sa punto nga moingon na lang kang di na ko ganahan. Dili mo abot sa punto nga moingon na lang tag wa na may gana ibasa. Wa na may gana kabalo ka, ingon si Lord. In everything you do it for the glory of the Lord. Para man kahana sa himaya sa Ginoo, nganong dili man nimo buhaton. Ikaw ray motubag ana. Ikaw ray makatubag ana. Unsa man ang atong gibuhat nga para sa Ginoo, nganong dili man nimo buhaton nga para makana sa Ginoo. Ang pagbasa sa iyong mga pulong para sa Dios. Ang pagpaminaw mga igsuon para niya. Nganong dili man nato mahimo. Munang ako lang ni nga mga pagpasidaan sa matag usa kanato. Nga atong pangayoon sa Dios nga ang unsay atong mga nadungog ug mga nakatunan. Ato gayong maaplikar sa atong pagkinabuhi. Kay dili believe si Lord nga makaagwanta kag paminaw sa wali tulo ka oras. Dili believe si Lord sa imo. Ang gusto ni Lord nga atong maaplikar ang atong pagkinabuhi. Sa atong pagkinabuhi. So, ang tanan nga atong ginahimo mga igsuon, atong na nga gihimo para sa Ginoo. Unya nagbalik-balik nga mga pagtudlo, dili na nato moingon tag kawang or walay bili or walay kapuslanan tungod kay dunay dako kayo nga impact sa atong kinabuhi. Karong panahon na nining takna sa kagabion. Ikaw ra maoy motubag niini sa imong kaugalingon. Kumusta ang imong pagsimba? Pagsimba ba na ni Abel or ni Cain? Ikaw mo'y nasayod, ana. Kabalo mog unsa kanindot? Taas kayong panahon nga ang Barangay Lourdes, simbahan, halaran ni Cain ang naa dinhi. Karon nagbutang si Lord og halaran ni Abel. Pero kung mo kompromiso na gani tagsugod, ayaw paabuta nga kining simbahan na mahimo usab ning halaran ni Cain. Sa makasusubong kapanahunan, ngiob og ngit-ngit ning dapita. Kining atong gipuy-an. Pero si Lord nagbutang dinhi og halaran. Nga ang gisimba dinhi ang Dios. Hinaot nga halaran ni Abel. Si Cain usab, si Abel usab nga mga magtotoo, Abel usab nga mga kasing-kasing maoy magsimba dinhi. Kay kung maabot man ang panahon, bisan tuod nagbutang og halaran si Abel, pero si Cain mo'y naghalad kinalisudan. Muna nga ikaw mo'y mahibalo sa imong kinabuhi, sa imong pagpangalagad sa Dios, sa imong pagdawat sa pulong sa Ginoo. Imo bang gitagaan og kabug-aton ang pulong sa Dios og ang imong paggamit sa Ginoo, pagpangalagad sa Dios, imo bang giila ang Dios sama kang Abel?
or karon nagpakain-kain na ka, ikaw maoy motubag unya sa pangutanas Ginoo. But akong mga pag-ampo ug akong gilauman sa Ginoo nga ikaw maninguha kanunay nga ang nagbalik-balik nga mga pagtudlo atong mahuptan aron makahimo kag paghalad pagsimba sa tibok nimong kinabuhi sama kang Abel. Og dili ta mahagbong sa panghuna-huna pamatasan ni Cain nga mo simba maghalad pero wala na niya ilha ang Dios, wala na niya hatagig lawom nga kabug-aton ang iyahang paggamit, pagpangalagad sa Dios. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tananing kagabihon. Magampo ta. Langit nun og makagagahom namo nga Amahan. Daghang salamat Lord sa mga pulong among nadungog karong gabihon na. Among pangayoon diha kanimo o Lord nga gatong mga mensahea Ginoo. Mabuhi sa tagsa-tagsa namo ka mga huna-huna ug mabuhi sa tagsa-tagsa namo ka mga kasing-kasing. Kaming tanan Amahan nahimong salaypon sa imong atubangan. Og sa taas nga panahon sama kang Cain ang among pagkinabuhi panghuna-huna ug ang among pagpangalagad kanimo. Nining taknaas kagabion among pangayoon o Lord. Nga ikaw magapuli sa among mga kasing-kasing. Himuon nimo o Lord nga moila kami diha kanimo. Mudawat bisan pa man sa nagbalik-balik nimong mga pagbadlong o pagtudlo diri kanamo. I pray Father God nga padayon nimong i-preserve ning nga halaran. Kini nga tigumanan sa pagsimba. I pray o Lord nga daghan pa ang mga katawhan nga mahimong magmatinud-anon, magbaton og kasing-kasing nga magsimba og maghimaya kanimo o Ginoo. Lord Jesus, ingon nga si Abel gikasinahan o gipatay sa iyang igsuon. Ikaw usab na tawo sa dapit sa mga Hudyo o kaugalingong igsuong mga Hudyo ang nangasina o buot mupatay kanimo. Ginoong Hesus among kinabuhi. Gusto kayo namo gipangandoy namo Ginoo nga makakupot kami sa susamang pagkinabuhi, sa susamang paghalad, sa susamang pagsimba. Nga gihalad ni Abel diha kanimo Amahan. Nga gipakita sa imong bugtong anak sa Ginoong Jesucristo aron among pagasundon. Lord, ikaw na bahalang makigsulti sa tanan nga mga katawhan. Ingon imong mga pulong isulti kini pamation man or dili. Ba't kami karon naabot aling tinguga, tagai kami kasing-kasing. Nga maminaw gayud ug among ikinabuhi, makatunan gayud namo ang among mga nadungog. Pasaylua kami o Dios. Balaana og hinluan ni nga halaran. May mga bag-o langit nun nga mga kahibalo, kaalam og dihog kay mong igabubo sa kada usa. Ilabi na sa tanan nga magapatudlo, magapaambit sa imong mga mensahe Ginoo. Sa among mga kinabuhi, giila namo ang imong pagagamhanan ug dili kaangayang hatagan og bisan unsa lang. Sama kang Abel, gipili niya dili kuwangan, dili sobra. Gipili niya ang labing hingkod, ang labing maayo. Kami sa tabangi kami o Dios nga maghalag sa among kaugalingon. Daw naghalad sa labing maayo, labing balaan, labing hinlo. Tabangi kaming mulambo kami, mag-uswag kami, mutubo kami. Tabangi kaming ang among kasing-kasing Ginoo. Magkaton gayud, makahibaw gayud, musunod gayud diha kanimo o Dios. Manindog tang tanan mga igsuon. Sa imong gibarugan pakigsulti sa Ginoo. Sa imong gitindugan karon pag-ampo sa Ginoo igsuon. Pag-ampo sa Lord, pakigsulti sa Ginoo. Ayaw pakigsultiin ang nasa imong tapad, pakigsultii ang Dios. Sige igsuon. Hatagig panahon si Lord. Ipabag-o ni Lord ang imong kasing-kasing. Ipabag-o ni Lord ang imong hunahuna. Ipabag-o nato diha niya.
Mangayo tagpasaylo sa kain nato nga mga pagsimba, sa kain nga mga paghalad. Pangayog pasaylo sa Ginoo igsoon. Oh Jesus,